Unsay dapat natong makatunan niining panahon sa COVID-19? Help me, help me. Adunay pito ka mga butang nga dapat natong makatunan niining panahon sa COVID-19. Unang butang nga dapat natong makatunan niining panahona mao nga jobs are temporary. Do you believe nga sa panahon nato karon dili na ta pwedeng moingon nga there is a job security, kundi ang atong gikinahanglan karon is financial security. Kay from time to time pwede tang mawagtangan og trabaho sama sa nahitabo karon. Big establishments, small establishments nag-close sa wala nato gi-expect nga mao ni ang mahitabo karon. Kung imong tan-awon, it's not only in the Philippines, it's also around the world. Tanang country sa kalibutan nagsuffer ni ining maong problema karon. Kay dako man siyang epekto nya ang mga tao ang gisaligan lang is only ang trabaho. So kung ang imong trabaho mo ay imong gisaligan, then anytime pwede tang mawagtangan og trabaho sama sa nahitabo karon. Ang second nga butang nga dapat natong makatunan niining maong panahona mao nga life is short. Sa nahitabo nato karon, dili nato mahibaw-an kung kinsa sa atong mga silingan or kinsa sa atong mga tao nga kasugat nga nagpositive ni ining maong sakit. So anytime pwede tang matakdan ni ining maong sakit. And once matakdan na ta ni ining maong sakit, life is already unpredictable. There are only two things nga pwedeng mahitabo nimo kung nana ka ni ining maong sakit. It could be mamatay ka or it could be mabuhi pa ka. So life is short and it is also unpredictable. Katulong butang nga dapat atong makatunan mao nga always save money. Sa panahon karon nato, walay tawo nga wa naglisod, walay tawo nga wala magkinahanglan og kwarta. Apan ang pangutana, kung kining panahon karon asa ka mangita og kwarta? Kinsay imong daganan nga muhatag nimo og kwarta? Kung wala kay kwarta, wala kay kapamalit. Dili ka kapangandam. Mo na lang giingon nga ang mga dato kuno nagpanic buying. Pero ang mga pobre aw igo ra nagpanic kay wa maikabay. Muna nga always save money because saving money will save you in the future. You are not saving money para imong money mo grow, but you are saving your money in times nga dunay emergency. And once gani, it's not only nga tungod kay basin mo abot ang panahon nga ingon ini, but also the time nga there are mga big emergencies like humanay ma-hospital, asa man ka mangita og kwarta, ba? Mas lisod mangita og kwarta during the time of emergency kaysa naay emergency pero na naki-back up nga kwarta daan. Dili na ka magsige pagsamok-samok sa uban. So mao na siya big problem karon sa mga tao, walay na save nga money. Sa panahon nga adunay kwarta, tuwa dito ni palit og mga lamian nga pagkaon, gipicturan sa restaurant, pero karon wala na. So karon awa na lami na ang sardinas karong mga panahon na. Ang ikaapat nga butang nga dapat natong makatunan mao nga never depend on government support. Ayaw pagsalig sa suporta sa gobyerno. Unsa may nahitabo karon, daghan kayo naglalis kinsay makadawat kaning sa ilang social amelioration fund, kinsay dili makadawat. Ang giingon na Duterte, ingon ini ang ipanghatag. Inig-abot sa barangay, inig-abot sa local government, maingon nga kanira sila'y makadawat. Nya ang tanan gustong mo dawat. Gustong mo dawat sa 8,000, gustong mo dawat sa 6,000. Kung naa kay makaya, hatag na lang tong nga para unta nimo sa uban nga nagkinahanglan pa gyud nimo, kinapagi mo nga tao nga nagkinahanglan nimo. Pero if gikinahanglan gyud nimo, if you're one of the katong mga nanginhanglan na gyud nga mga tao, kuhaa because that is your right also. Pero kung makita nimo nga napay mas nagkinahanglan pa nimo, ihatag na lang na nila. Kay swerte na kaayo ka.
Kung imong tan-awon ko, daghan kayong mga post sa social media, ingon ini, ingon ana, nag-inilugay na, kinsay mo kuha ni anang kwartaha, kinsay mo angkon. Pero sa umana nato nga ang funds pod sa government is limited. Kung sa giingon sa tong government karon, kung magpadayon pa ni nga crisis karon, posible gyud nga mahurot gyud ang kwarta sa government ug dili na kaya sa government. Not only in the local government but also the national government. How many millions of Filipinos nga dapat pakanon? How many millions of Filipinos nga dapat suportaran, not only sa mga pagkaon, not only the basic needs, but how about katong uban pa yung mga panginahanglan nila, especially silang hospitalization. So muna nga, do not depend on government support. If you can support yourself, why not? That is why you need to save money. That is why you need to understand that jobs are just only temporary, so that dili ka magsalig unya sa government in times of crisis. Ang ikalimang butang nga dapat natong makatunan niining panahon na mao nga health is wealth. Giyon sa man nato pagsabot kining health is wealth. Ato ba gyud ni nga sabtan pag-ayo? Sa bata pa ta, gibalik-balik na nigtudlo sa itong mga maestra nga health is wealth. Dapat kang mukaon og mga healthy nga foods para pod ang imuhang lawas pod healthy. Dili ka sakitin. Kung ang imong gikaon puro lang junk foods, from the name itself junk, unsa may nakuha nimo nga mga nutrients? Of course, ang junk nga nutrients ang imuhang nakuha. That is why usahay magluya ka, wala kay energy, pero unsa may energy nga gihatag sa junk foods, sa soft drinks, ug uban pa mga pagkaon nga perting lamia apan ang nutrients dili mao nga gihatag sa imong lawas, instead nakadaot na hinuon sa imong lawas. Karong mga panahon na dapat natong i-boost ang atong immune system. Dapat tang mukaon og prutas, dapat tang mukaon og vegetables, kay aron healthy ta. Kay the more you are not healthy, the more nga mas dali hinuong kang masakit or mataptan niining COVID-19. Even gani katong mga healthy nga mga tao nga nagsige pag-exercise, ni kaong pagsakto nga pagkaon, still natakda naman gani niining maong sakit. How much more katong mga tao nga wala nagkaon og healthy foods. Ang ikaunom nga dapat natong makatunan niining panahon na mao nga challenges are part of humanity. Once gani nga gipanganak na ka niining kalibutan na, challenges will start. Nagyunay mga challenge yun. Pero naay challenges nga sayon, nasa challenges nga lisod. Pero niining panahon na karon, first time ever in history nga ingon ini ka grabe nga nahitabo sa tibuok kalibutan, nga daghan kay mga countries nga nag-lockdown, mga borders nga gisirado. This is a very challenging time. Ngano man, lisod man, walay kwarta, bagsak ang ekonomiya, ang mga hospital pinili na lang ang pasudlo nila didto, gamay nga ubo, makuyawan na ka, basig natakda na hinuon ka, mugawas ka didto sa merkado or moadto ka grocery, mopalit kag mga imong basic needs, makuyawan ka kung kining tawhana nga ang imong gikasugat unsa man ni siya, positive ba ni siya, mahadlo ka maghikap-hikap bisan asa. So it's really a big challenge for us. Pero every day there is always challenges nga atong giatubang. The only thing is how do we deal with these challenges. And the important thing, we need to realize that every challenges na agyon na siya lesson nga dapat natong makatunan. Mga butang nga atong gibaliwala kaniadto, apan karon atong nakita nga importante di ining mga butang nga di ay. And after this, napagyud tay mga challenges pagyud nga masugatan. Manaayaw mo kahibong nganong ingon na, because challenges are part of humanity. Dili exciting ang kinabuhi if there are no challenges. Ang ikapito o katapusang butang na dapat natong makatunan mao nga people need God to survive. Kinsagot ang tawhana ron nga wala ni sangpit o Ginoo. Tanan ay katong mga religious people and not religious people, they call to God because we know whether we like it or not,
We need divine intervention for this crisis. Nagkinahanglan tag grasya sa Ginoo nga wag tangon ning problemahan nato karon sa atong health crisis karon. Even gani si Duterte gani, unsay ang ingon panagsara kuno siya magampo. Pero karon panahon na nagampo jud kuno siya nga wag tangon ang kaning maong sakit sa Ginoo. Dili na importante what religion you are. The important is we will be united in prayer asking God to take this health crisis nga atong na-experience karon. Kay daghan na kayo ang apektado. Each and every one of us is affected. Walay tao nga dili apektado niini. Mga dato nga countries, big countries, pobre nga countries, small countries, everybody is affected with this. Walay tao nga nagproblema. That is why ang ato na lang gikinahanglan karon ang didto na lang gyud sa taas para kita mahatagan og grasya to eliminate this health crisis nga atong na-experience karon, or to have a discovery of a new vaccine, a new medicine for COVID-19. That is why let us not stop praying. Mo nagiingon ni Saint Paul sa one of his letters nga never cease praying. So dili ta mourong sa pag-ampo, dili ta mourong sa pagsangpit sa Ginoo nga about sa atong mga problema, especially karong panahon na. Help me.